karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play the Ngayong kuhaon nga mooy mo-resign sa Tibok Building. Og makatabang niyo si Paul sa pagpili og designer. Dagkailang yung amahan. Mangita lang ko akong designer pa. Nagsilos ka ba ni Paul, iya? Ha? Tubag ako. Nagsilos ka ba ka Paul? Usa ba? Ako? Magsilos? Nga nung taon nga magsilos man ko. Nakita na ko nga init kag buot ni Paul. Dili ka ganahan na mutanaw niya. Ang bugero siya pa. Manong di ko ganahan niya. Kaha, Ha? maulang ka na ang rason kung nganong dili ka ganahan ni Paul. Pa, unsa ko nang imong gipanulti? Iyan, nagkinahanglan kita ni Paul. Siya lang ang nakasunod sa pamaagi siyang amahan sa pagpadagan sa negosyo nini. Og dali siyang ikasinabot. Ikaduha, honest siyang pagkatao. Pero ex siya sa imong asawa pa. O, Wa ka pa mo balaka nga matintal sila. tibuok ang pagsalig ko sa akong asawa iyan. Buutan si Alexa. Sa buutan. Magtita ng asawa ni mo pa. Unya, di ko ganahan niya kung musangpit na siya na ako og anak. Pareha kong mag-edad good. Bugal-bugalon kayo. Pananglit tiguang pa si Alexa. Musugot ka ba nga tawag ko niya o anak? Oh. Ha? Oh, ganong wa bang ka makatubag? Basta. Lainan ko nga tawag ko niya anak. Gusto sab siya nga magmama ko niya. Ganong dili man mo buhaton? Pa! Nung tanawa ko ng hitsura sa imong asawa god. Ang ngayon pag nang tawag ko na kong mama. Kabatanon ba na? Wa ko nakitang rason aron dili ka makahimo sa pagtawag og mama ni Alexa. Di ko. Hilasan ko. Okay. Sige. Balik tas trabaho. Gusto ko nga si Paul ang musuggest sa professional designers sa sud sa Tibok Building. Ano siya magid ba? Tungod sa valid na rason. Ang interior designers kinahanglang mo collaborate sa architects, sa mga engineers nga mao sila si Paul. Gikinahanglan nila ang blueprints sa building ug mo follow sila sa building codes ug regulations nini nga mahatag lang sa grupo ni Paul. Oh. Sa negosyo iyan, kinahanglang ipadaplin nimo ang personal nga mga butang. Dili ka magpada sa imong emosyon kay mao kini mubira nimo sa ubos. Daghan kapag angay nga makatunan sa pagpadagan sa atong negosyo. O si Paul ang makatabang nimo. Ninyong duha ni Alexa. Pa, Salig kang Alexa sa akong asawa. Dili siya magluib nako. Good night, son. unsa gid kay gipagkaon ining Alexa sa akong amahan? Nga super man ang iyang pagsalig ini. Kada. Ano na ibutang diyan sa kong portrait ni Carolina? sige. Dito ka ba? Ato niya yung Sige. Sige ha. Akong tanawan nga, dili mahiwi. Kani. Kana. Okay na na.
Ito na, ma'am. Okay, thank you. Amay. Hello, Mrs. Samantha. Kahibaw ka? Maldito kayong imong anak. Nganong gibutang mo na nimo ang hulagway ni mama? Replika lang ka na iyan. Ang original, tuwa sa imong opisina. Nganong nakahuna-huna mo ka? Nga ibutang na des bungbong. Aron makita sa mga customer ang founder sa Figura Boutique yan. Happy ka na ba, anak? Ayaw ra ko pa sa puta, Alexa. Ayaw ko tawag anak. Pasaputong yung ganing mo na. Wow. Unsan mali akong buhaton, uy. Aron dili ka sa puton. Wa! Ayaw ko tawag anak. Kana. Okay na. Inig-abli sa pultahan, inigtuyok sa mga customer ining napita, makita na nilang founder sa boutique. Carolina Samante. Kabuutan siyang naong, uy. Ang iyang mga mata, murag misulti. Akong tagnaon, ha? Kung unsay naasa huna-huna si mong mama. Kung unsay na siyang huna-huna, pagkuhaan ng maong picture. Tagkag drama eh. Drama di ay na. Nga maklaro man ako nga naa siyang huna-huna nga proud siya nimo. Unsa? Kay baho siya nga bugoy ka. Wa kay gusto nga mutabang sa imong amahan. Kay gusto lang kang mudawat og limpyo. Sugod na sa ha? Makilalis na sa ganako. Nakiglalis di ay kunak. Unsa ba ka? Pahak na sa Suway eh. Kay sultihan na gyud akong imong amahan. Ngagbinastusan ko nimo. Ayaw ko kadlo ka. Ay sad kog hagita iyan. Pagkakagnaw. Dili na usong ni pisog naong karon oy. Og sa ako nang gikaingon, wa ka nay mahimo sa atong sitwasyon. Imo na kong ina-ina, o wa nay makausab ana. Sige lang. Masakpan nagyapon ta mo si Paul. Unsa? Ayaw pagkatawa. Kahibaw ka? Muragit ka, bata. Kaya bitong bata nga mahadok og mailugan og duwaan. Og mao na ikaw. Ay, iyan. Wa pagit ka makatubo. Ilong. Ay, hindi na ta maglalis, oy. Kung wa ka makauyo na ako, aw. Sorry ka na lang. Asa man ka? Ayay ha. Namira sa saka. Unsa man? Gusto kit ka magubot ha? Makalagkot ka. Lagot lang diha. Yay? Unsa man? Naunsa mo? Ay. Hello, Paul. Sa'yo lagi kay ka para sa meeting. Naunsa mo kining iyan, Alexa? Wa man ko niyan saa. Natakil po raman ko mga iya kong gigunitan. Natakil po ka. Anong totoo mga anak ko? Pagbato ng espiritu sa imong ina-ina, iyan. Paul, hain naman ang interior designers na imong giingon, ha? Kami na sila. Ari na lang ta sa conference room magbitinli. Ali na. Iyan, sunod na mo. Makalagkot. Hain ka man karon. Diya sa bagong CR sa bagong building. Hapit na mahuman na meeting. My Sapot God. ko sud. My God, Ian. Nagpalupig na sa kasi mo ina-ina. Makasapot kay Paul. Ano misalig ban kayo ng imong amahan ng ex yung asawa, uy? Amot. Wa sig ko makasabot ining amahan na. Ian, kinahalaman ning kamot ka nga mapalpak siyang trabaho ang imong ina-ina. Kung mapalpak na siya siyang trabaho, nagpasabot na, nabili na siya sa ligan sa imong amahan. Og ikaw na mo how diha. Pagdakig na ang bayana. Ikaw nga ang mo manage diha. Og dili ka na imong
Ay kabala ka. Mahitabo na sa umabot. Alexa, gusto ka nga kitang luhaan mo presyon sa design nila ni Sir Ed? Ako na. Okay. Magkita lang tayo ni sugod na silang trabaho. Alexa, Paul, buhain ang akong kamot. Niya pa sa building sa iyan. nadlo ka sa anak yung bana? Umlibuot. Ayaw pagsultik ingon anak. Nakatutok na to ang iyang mga mata, Paul. Naibaw ko. Uwa siya gusto na ko. Sama nga asap ko gusto niya. Buhain na laging akong kamot. Alexa, mahal ta ka. Paul, Karoon na kita tapabalik. Di talaga kabuhian pa. unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O kikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!